Mga igsoon, maayong gabi kanatong tanan. Una sa tanan, maayong gabi dinhi sa tibuok nga Pilipinas, gikan sa Luzon, Visayas o Mindanao, maayong gabi kanatong tanan. Sa tanan nato nga mga viewers dinhi sa Facebook, labi na sa atong mga kaigsuonan nga kanunay gyud nga nagsubaybay sa ato ang mga live. Maayong gabi kaninyong tanan. Ug dili ako malimot sa pagpangumusta o sa pagpangayong katahuran sa atong mga igsuon karon nga tua sa laing nasod sa kalibutan. Sama nila ni Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland, USA. Maayong adlaw kaninyong tanan diha. Kay igsuon Rome Camino diha sa New Jersey, maayong gabi usab o maayong adlaw kaninyong tanan. Sa atong igsuon nga si Jimuel Rodriguez diha sa New Zealand. Kumusta? O mayong adlaw tingali diha karon? Mayong adlaw o mayong gabi sa Pilipinas. Sa tanan nga mga Rodriguez family diha sa Bohol o sa Negros, maayong gabi kaninyong tanan. Sa ato pong mga igsuon dito sa Davao, naman tayo daghan nga mga kauban nato diha ron nga nagsubaybay po sa atong kalihukan o sa atong mga programa. Mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi sa tanan natong mga igsuon sa Kingdom of Priest. Kay Bishop Arturo Amaba diha sa Antique. Mayong gabi kaninyong tanan. Sa imong mga anak, sa imong pamilya, kumusta kaninyong tanan? Mga igsuon, ingon sa naandan, dili ko malimot sa pagpahibalo kaninyo nga kaning kalibutan, drama kani sa Dios. Makadaghan na ko ni nga gisulti nga ang kalibutan drama. Tungod kay una sa tanan ang kalibutan scripted. Walang ni masabti sa mga kaigsuonan nato mga pari, bisan pa gani ang atong mga international preachers. Wala sila masayod nga kaning kalibutan drama o ang kalibutan scripted. Tungod kay kung atong basahon ang pipila ka mga sita sa balaang kasulatan, masabta nato nga ang kalibutan scripted kani sa Dios. Kay kung atong basahon kaning Episo 1:4, no? Episo 1:4. Aron mo mahibalo nga ang kalibutan scripted. Episo 1:4. Diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan. Timani ha? Diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili kanato aron kita mabalaan o dili masalawayon diha sa tubangan sa Dios. Unsay gisulti diri? Diha kaniya kang Hesukristo, kang Kristo, sa wala pa matukod ang kalibutan. Wala pa ning kalibutan. Siya nagpili kanato. Isa tong pahumana. Pagkatukod sa kalibutan, naanay mga pinili ang Dios. Mao nga scripted ning kalibutan. Kaysa wala pa ang kalibutan, na may pinili na ng Diyos.
pagkanan ni Sarah. Wala pagama ang kalibutan nga pinili na ng Diyos. Nga diha sa iyang atubangan mahimong mga mataron. Mao nga makasabot kita nga ang kalibutan scripted. Sunod na pod nga itong basahon, arita sa Pinadaya, Kapitulo 24, versikulo 10, giingon, ug unya daghan ang musibo gikan sa pagtuo ug magabudhiay ug magadungtanay ang usab-usab. Usay gisulti diri, ug unya daghan ang musibo gikan sa pagtuo ug magadungtanay ug magabudhiay ang usab. Wala pa musibo, wala pa mahitabo nga diha sa pagtuo naay manibog, naay mamahawa, gisulti na daan nga naay manibog ug naay mupahawa. Mao nga scripted ang kalibutan. Sunod ani napunta sa Matthew 26:29. Ningon ang Dios, og sultihan mo kamo nga ako dili na moinom pag-usab niining gikan sa bunga sa paras hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini uban kaninyo diha sa gingharian sa akong Ama. Na usa na po'y gingon diri, magainom ako pag-usab sa bag-o. Mao nga wala pa mahitabo ang pag-inom niya balik, pero human na giplano nga moinom siya balik. No? Mao nga kaning pipila ka sitas nga igsuon nga akong gibasa. Klaro og tin-aw kayo nga masabtan na nato sa hinay-hinay nga kaning kalibutan scripted. No? Og tungod kay scripted man, mao nga drama kaning kalibutan. Dunay kung drama ni sa tupa na ay bida ug no naapoy mga kontrabida. Pero kanang kontrabida o bida o saray gabuot mao ang Dios. Siya ang gabuot anang tanan. Mao gani nga akong gihimo ninyong example kamong tanan nga nangutanan ako sa Messenger unsa ang kalibutan. Ang tubag nako ninyo kung inyong mapansin, kung mutan-aw mo og teleserye, no, kanang drama ba sa TV. Kung mutan-aw mo ana, mo-focus mo sa pag-istorya sa istorya diha, sa panghitabo sa istorya. Ayaw mo kalimot nga ang tanang panghitabo diha dunay direktor nga gabuot. Muna ang uban, mutan-aw og salida ganis TV. Hilak-hilak kayo, hilak. Kay katong kuan, katong sayangan ana, katong salida nga gitan-aw hinabihan ka emosyonal kayo. Muna nga makita nimo dito nga sa sinugdan na gidaog-daog na siya. Pero baydain nakabalos kung gidaog-daog. Mao nga kanang tanan kadtong gadaog-daog o kadtong gidaog-daog o saray gabuot mao ang direktor. Sige lang tagbasa aning Biblia. Unya wala na to masabti ang dagan sa Biblia dinis kalibutan. Ang resulta, ang Biblia makaalabot sa kaluwasan sa tao. Nganuman, di man makatabang sa iyang kaluwasan, kay wa man ito masabti. Matuod nga, doon na kay sitas nga gibasa, pero wali mo nasabti ang upang mga sitas nga kinidaing kalibutan, doon ay usalang nga nagbuot, mao ang Diyos. Mo gani nga, sa panahon nga ang atong Ginoong Kristo gilansang sa cross,
Unya kay sa wala pa siya ilansang sa cross. Ang nga siya mamatay o inikamatay niya mabanhaw sa ikatulog adlaw. Kinahanglan ilansang siya sa cross. Unya tapdan sa mga tulisan, nagsulti pa na sa salmo. Nga tapdan sa mga tulisan, unya balion ang bukog adtong mga tulisan ang iyaharay dili mabalik kay gibantayan niya ang bukog nga dili mabalik. Dili to mao'y rason mga igsoon. Ang rason ato nganong wala ko nila balia kay sawa pa matao ang atong Ginoong Hesukristo dito pa sa panahon ni Haring David. Gisulti na dito nga iyang gibantayan supak na nahisupak sa tinuod nga kaluwasan nga giandam sa Dios alang sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Munang niya'y pipila ka mga bahin sa kasulatan nga akong gibasa o akong gihatagan og sa lagma. Di ko gihapon mutuo itong mga tao bisan pag natagnan masuko lang gyapon to. Ano man kay kadtong nakatagna mahadlok man itong mga tao ilhom to nga mo itinuon kay nakatagna man. Mao nga dili na mao mga igsoon. Sumala sa naisod. Makaingon gyud ko nga dako kayo ang inyong swerte dinhi sa kalibutan. Kung napili mo sa Dios sa una pang wa pa mahimo ning kalibutan. Swerte lang mo og napili mo dito. Naapil mong pili, naapil kag pili dito. Kaya ang dili pinili ani musibog gikan sa pagtuo. Kaya di man siya pinili. Mo gani nga gisulti. Kaya doon naman di pinili ang Diyos. Naapil siya sa panon. Diha. Pero dili siya tinuod nga pinili. Mo nang itagna dayon nga daghan ang mubiya sa pagtuo, daghan ang musibog gikan sa pagtuo. Di sa to pa humana gisulti daan ang hitabo. Munang klaro og tin-aw kayo nga scripted ang kalibutan. Munang diha kita karon mag-focus. Pwede man nga musupak mo, maingon mo nga asa mabasa. Kay mo man day na, no? Litra for litra, word for word man dayon, asa mabasa, scripted ang kalibutan, mabasa man diha litra for litra. Wa gid kay tawo mabasa diha. Nganingon ng Dios, ang kalibutan scripted. Wa gyud. Wabi nga ng Diyos nga, ang kalibutan damgo. Wa gyud kay mabasa. Pero kung atong hinumduman, ang pagkatao ni Jesucristo damgo, ang pagkatao ni Juan Bautista damgo, ang mga sukod, kwintada sa panahon sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo damgo ra gihapon ang tanan. Kita siya og mga unos nga kalayo gikan sa kasadpan padulong sa silangan. Gipakita siya og mga kabayo nga mga alasan gikan sa kasadpan padulong sa silangan. Wa lang ni masabti nga atong gipas-an karon kaning tahas mga tahas nga atong gipas-an karon gi-script na ni sa Ginoo ang tanan. Mao nga dunay nasayod ug dunay poy wala masayod. Dunay gitugutan ug dunay wala tuguti nga masayod sa mga sikreto sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Munang ang mga pare wala man sila tuguti sa Ginoo nga masayod anang sikreto. Nganong wala itugot sa mga pare ngano unsay dakong toyo o ginungdan aning tanan. Tungod kay kaning mga pare mao nay unang miguwa sa kalibutan, mao nay unang gipagwa sa Ginoo. Gikan pa pagkayab sa atong Ginoong Jesucristo ang unang gipagwa sa Ginoo nga panon nga maoy mo palaganap sa ebanghelyo ni Kristo o sa mga apostoles mao ang Katoliko Romano. Muna nga kanang Katoliko Romano tinuod na sila nga ginama sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo gagamaana. Apan wala itong-an sa Ginoo dito tanan
Wala isulti sa Ginoo ang sekreto kay layo pa ang panahon. Gikan sa ilang panahon, 2,000 pa katuig ang hulaton sa Ginoo o sa ihatag kadtong utok sa sekreto na. Kadtong utok na sa kahibalo, dito pa to ihatag. Maunang kanang mga pari sa Katoliko Romano, bisan kadtong kanang Orthodox o mga Protestante, wala na sila hatagi og utok, wala ihatag sa Ginoo ang utok dito sa pagkasayod aning sikreto sa kalibutan. Kay lagi layo pa man tong panahon nga gihulat sa Ginoo, kay kanang Ginoo na may panahon. Ang mga lihok sa Ginoo na ay panahon, dili kay mutungha lang kalit na walay panahon. Mubukho lang kalit walay panahon. Naay panahon na kay bisan kitang tao naatay panahon nga gihulat sa atong kaugalingon. Naay panahon ang atong paglihok, naay panahon ang atong pagpaningkamo, naay panahon ang atong pagpuswag. Mga kanang Ginoo naay panahon nga gihulat. Kanang utok sa Ginoo layo sa ulahin mo na. Ato ra kong basahon sa Joel 2:28. Sa Joel 2:28, no? Kanang pagbuo ani sangyaw man ni, preaching man ni, dili man ni buo nga murag gabuo og tubig. Og mahitabo sa ulahi. Sa to pa dili mag-una diri. Ang Katoliko Romano una man. Una sila pagkayag ni Kristo sa pitsa 1 sa bulan sa Siban, tuig 33. Gabayan mo ng tataan niya itong pigditik. Isa'y wala kabayan ninyo, kasi wala kabayan ninyo diri. Sa pigditik. Ha? Si kaso ni ka na rin yun mag-live ka kanunay. Daghan kayong gamisis na po sa messenger nga. Mag-live yun. Tulo katao ng gamisis na po. Na taga Davao, na taga Bohol, na taga Cebu. Anugon kayo ang ilang pagpamipagkuhan na to. Sila karon sige na lang sila balik-balik ang mga video na to nga kuan. Kay naanay nagtuon. Ana mayo mo na magtuon. Dili kay mo dali-dali tagtuo. Magtuon sana, magtuon. Kana, live na. Sayang kayo magputol-putol. Sa tukong topic, wala na. Muna nga kaning kalibutan aw kaning mga paghawa na sa pagkayab na ni Kristo sa pitsa 1 sa bulan sa Siban 33 AD ni panos ang mga apostol hangtod ni guwa si Apostol Pablo, gipadala sa Ginoo sa Apostol Pablo. Hangtod nga niabot ang mga paglutos ug ni guwa ang unang Kristohanon dito sa Roma nga mao kanang Katoliko Romano. Dili ta mo tamay, ayaw ninyo tamaya. Kamong tanan nga mga Protestante ayaw mo pagtamay ang Katoliko Romano. Kay dako kayo na sila og buhat dinhis kalibutan. Sila kanang gisugo sa Ginoo dinhis Pilipinas aron nga kining Pilipinas himayaon. Ingon nga numero 1 Kristiyanos dinhi sa silangan sa kalibutan. Kay kanang gingharian sa Dios ihatag na sa usa ka nasod
nga mamunga sa mga bunga ni Kristo. Maunay sa adiri. Inyong basahon ang Mateo 21:42-43. Gingon, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Kanang gingharian nga wala dawata sa mga Hudyo pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Mao to'y gikuha ug gibalhin sa usa ka nasod. Mao nga kanang nasod nga balhinan mamunga man sa mga bunga niini nga sa ato pa magapamunga sa pagtuo ni Kristo. Munang Christian country dayon, kanang Diyos nagsugo sa mga pari sa pagdiskubre sa tanang mga pulo sa kalibutan aron didto ipalaganap kanang pagtulon-an ni Kristo gikan sa Jerusalem sa mga Hudyo. Mao nga ang Katoliko Romano kauban ni Magellan sa 1521. Una dayon nga nakahimo sila o Kristiyanos nga pagtulunan, Christianity sa 1521 sa Abril 14 dito sa Cebu kadtong mga sakop ni humabon nga 800 ka tawo. Anang Abril 14, 1521 gibunyagan ni Pedro Valderrama, ni Father Pedro D. Valderrama ang 800 ka tawo. Apan nangawala tong tanan tungod kay namatay man si Magellan anang Abril 27 sa gubat nila ni Lapu-Lapu dito sa Mactan. Pagkamatay na ni Magellan, si Duarte Barbosa ang nipuli niya sa pagkakatungdanan nga kapitan. Pagka Mayo 1, maurag yapong tuig, nisukol si humabon uban ang iyang mga sundalo na nimalos sa mga sundalo ni Magellan ug napatay ang mga sakop ni Duarte Barbosa nga 27 ka tawo. Mao nga ang mga nabilin nga mga buhi na nanakay dito sa barko ug nanguli dito sa Spain. Wala sila makabilin og pare na maoy mo padayon sa pagtulunan sa Katoliko nga gisugdan anang Abril 14, 1521 sa 1521. Apan ni anang 1543 sa pag-abot na ni Roy Lopez de Villalobos dinhi na sa atong nasod, ang atong nasod formal nga gibunyagan sa ngalan nga Pilipinas sa Mayo 18, 1543. Unya si Roy Lopez de Villalobos namatay dito sa Molucas anang 1546. Mao nga pagka 1565 wala man siya makarecognize o Christianity. Pagka 1565 niabot dayon si Miguel Lopez de Legazpi. Kay si kuan to Roy Lopez de Villalobos. At to si katong ikaduha si Miguel Lopez de Legazpi sa 1565. Pag-abot niya dinhi sa Cebu, ang hari diha ng panahona, ang anak ni Bumabon nga mao si Haring Tupas. Mao nga pagka April 27, gigubat ni Miguel Lopez de Legazpi si Tupas og napildi. Pagkapildi ana,
si Tupas ni layas padulong sa kabukiran sa Cebu, uban ang pipila niya ka mga ginsakpan. Unya, kadtong balay nga nasunog nga gidauban sa mga sundalo ni Legazpi, dunay dito nakita ang Santo Niño nga nakita sa sundalo ni Magellan nga si Juan de Camus. Mao nga gikuha ni Juan de Camus o gidala niya dito ni Legazpi o dito na hunahuna ni Legazpi nga kadto daing panuna ni Tupas mao ang nabinlan sa Christianity nga gisugda ni Magellan o ni Valderrama niadtong 1521 sa Abril 14. Mao nga dunay Treaty of Cebu. Ay kadto si Legazpi nagpadala magsulat ni Tupas nga kinahanglan mobalik sa dito sa Cebu o si Legazpi mutukod sa iyang kingdom, mutabang og tukod sa iyang kingdom o mag-amigo sila. Mao nang ga-amigo si Tupas o si Legazpi. Tungod ni ana kadtong pag-umangko ni Tupas nga si Hando Laman nga asawa sa iyang sundalo nga napatay sa mga sakop ni Legazpi, giminyo sa sundalo ni Legazpi nga usa ka Griego nga sundalo nga mao si Andrea Calapati. Mao toy first Christian wedding din his Pilipinas. Muna nga Katoliko ang gabuhat aning Pilipinas na mahimong Kristiyanos ni. Munang kamong mga Protestante ayaw mo supak anang Katoliko nga maingon mo nga baka ana sila kay makasala mong tanan. Kay kanang Katoliko binuhat na sa Ginoo, sinugo na sila sa kalibutan. Dako kay na sila natampo din sa kalibutan. Dako kay na sila na-contribute din sa kalibutan. Anang Katoliko Romano. Unya, pagka 1568, Marso 21, si Haring Tupas nga anak ni Humabon nagpabunyag sa pagka-Katoliko ni anang sa usa ka pare nga mao si Father Diego de Herrera. Mao nga kanang Christianity ni sumpay pagbalik sa Pilipinas gikan nga nahanaw kani o gikan nga nasugdan kani sa 1521 Abril 14 ni sumpay sa 1568 Marso 21. Pagkasumpay ani nilaganap ang Kristyanismo Katoliko sa Pilipinas ug nagbutang sila og mga santos kanang muhon. Munang diha sa kuta sa Osamis na ay kuta diha kanang birhen sa kuta sa Osamis ug naa ko dito sa Zamboanga kanang Fort Pilar. Sagrado na nga mga santos. Kay kana sila dili man na mahimong santos o walay dagkong sakripisyo ana sa ilang kalihukan sa simbahan. Kanang mga pare, kanang Katoliko Romano, dili na mobuhat og santos nga pare nga walay dako kayong na-contribute sa ilang simbahan. Munang mga balaan kanang mga santos ay kadtong mga tao nga ilang gihimong santos ang ilahang gihimo nilang santos dako tong sakripisyo aron sa paglaganap aning Christianity. Dako ang taon ko sila kahago, dili sayo ning magsangyaw. Dili kitaw tiawan ang magsangyaw sa pulong sa Dios. Dili sayon ang pag-convince sa mga tao aron ang tao
magbuhat sa matarong ug mulikay ang tao gikan sa dautan. Dili sayon patuohon ang tao sa pulong sa Dios, dili sayon. Sayon ang tao patuohon sa dautan, pero lisod ang tao patuohon pinaagi sa pulong sa Dios. Pero ganit binilya ko mga tinunto sayon kayo ang tao diha. Pero ari na sa Ginoo, lisod kayo nimo dadkon ang tao aron ang tao makabuhat o mahimong maayo, mahimong matarong sa tubangan sa Dios. Bisan kamo mga pastor, nakasinati kamo kung unsa ka lisod ang magsangyaw. Mao nang kanang mga santos sa Katoliko nga nahimong santos, dako kayo na sila og nag-contribute sa ilang simbahan. Mao nang gihukman sila sa ilang lapaw nga gigampon sila nga santos. Unang undangan na nato kanang kasabok, kanang debate-debate undangan na. Pareha aning gihimo karon ni Father Darwin Gitgano ug ni Bacalaris, Pastor Bacalaris sa Seventh Adventist Church. Kanang Seventh Adventist Church binuhat mo na sa Ginoo. Magsinugtanay lang gyud unta. Kay kanang Katoliko Romano binuhat sa Ginoo na. Kanang Seventh Adventist Church binuhat na sa Ginoo. Nganong binuhat ni sa Ginoo? Niya. Tanawan ninyo ning husay. Sa di pa nako ihatag ning husay ng uban. Kung kaning hisgot ta ang mutuo mo aw kaning kasulatan dunay mga tao sa kalapasan inana. Naay tao sa kalapasan. Ang ato lang tan-awon ani og kinsa kaning panuna sa kalibutan o unsa may nalapas ani nganong gihinganlan manig mga tao sa kalapasan. Nganong gihinganlan manig kalapasan? Tao sa kalapasan, mga tao sa kalapasan, panon sa kalapasan. Atong basahon ra kunin Daniel Daniel 8. Daniel 8. Daniel sa excuse me ha kay nabaguhan ko sa ako ang Bible. Daniel atong basahon ang Daniel Kapitulo 8 dayon 13 o 14. Masahon na ha. Unya nadungog ko ang usa nga balaan nga nagasulti o bihaylain nga balaan nga miingon ni adtong usa nga balaan. Pila ni kabalaan? Duha ka balaan ang gisgutan diri. Duha ka balaan. Ana, dunay usa, dunay koy usa diri. Balaan ni sila puro. Ani balaan gihapon. Pareho ning balaan. Wala dili balaan ani kay ginama mo ni sa Ginoo. Basta ginama gani sa Ginoo balaan na. Unya nadungog ko ang usa nga balaan nga nagasulti o bihaylain nga balaan nga miingon ni adtong usa nga balaan nga nagasulti hangtod anus ang panan-ahon mahitungod
tungod sa dayon nga halad nga sinunog. Ug ang kalapasan nga nakalumpag aron sa paghapag sa balaanong puloy-anan ug sa panon nga pagayatakan ilalom sa mga tiil. Og siya mingon kanako hangtod sa 2,000 tutulo ka gatos ka mga gabi o mga buntag. Unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. Doon ay appointed ang panon nga gitawag og panon sa kalapasan nga nakahimong kamingawan. Awa, usmo na to yun. O dihay laing nga balaan nga mingon ni adtong usa nga balaan nga nagasulti hangtod anos-a ang panan-ahon mahipungod sa dayon nga halad nga sinunog ug ang kalapasan nga nakalumpag aron sa paghatag sa balaanong puloy-anan ug sa panon nga pagayatakan ilalom sa mga tiil. Kapila ni hangtod anos-a ang panan-ahon may tungod sa dayon nga halad nga sinunog ug ang kalapasan nga nakalumpag. Kaning kalapasan ani nga nakalumpag, ang gilumpag ani nga kalapasan mao ang Jerusalem, mao nay gilumpag. Tungod aning kalapasan, nalumpag ang Jerusalem. Muna ingon si Kristo, walay usa nga pinatong sa bato, wala na igopirit, wala may guna. Walay usa nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. Tungod aning kalapasan, ang Jerusalem nahimong biniyaan, nalumpag. Ngunit nakahatag o kamingaw, nahimong kamingawan. Nahimong kamingawan ang Jerusalem tungod aning kalapasan. No? Ang Jerusalem nahimong kamingawan tungod aning kalapasan. Munang ang ato ding tan-awon, unsa man ang kalapasan o kinsa man kadtong nakalampas dito nga mo'y hinungdan nga nalumpag ng Jerusalem. Ang hinungdan ani mao ang pagtuo sa mga Hudyo. Di ba ibuan na? Unsa may pagtuo sa mga Hudyo? Nganong nalumpag man kaning Jerusalem? Tungod aning pagtuo sa mga Hudyo. Tungod kay kanang Jerusalem nahimo aning binayaan ni Ginoong Hesukristo. Nga ang tuyo unta sa tong Ginoong Hesukristo dito ngano nga siya ipakatao. Aron tumulingkod sa trono ni David nga sabo pa si Hesukristo ang mahiuli sa trono ni David. Basahon nato ang Lucas 1:32. Sahon ha? Lucas 1:32. Siya mahimong bantugan o pagkatawgon nga anak sa labing halangdon. O kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. O iyang paghaharian ang banay ni Jacob hangtod sa kahanturan o walay pagkatapos ang iyang ginharian. Ang banay ni Israel o ni Jacob mao ang Jerusalem katong mga Israelitas mao ni. O na sila. Ang plano harian, ihatag ang trono ni David nga iyang amahan ni Hesus. Apan tungod aning kalapasan, aning Jerusalem nahimong biniyaan, nahimong kamingawan tungod aning kalapasan. Kinsa may nagpasiugda sa kalapasan, ang mga Hudyo. Unsa hinungdan tungod sa pagtuo nga wala sila mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Wala sila mutuo sa atong Ginoong Hesukristo nga kani si Hesukristo kani si Hesus maoy Misayas o maoy Kristo. Ano dito una inaigo ni. Mo ni wala nila tuuhin
buhi ang pagka-Kristo ni Hesus. Kung saan man paglingkod ni Hesus sa trono ni David, nga kanang mga Israelitas wala man mutuo ni Hesus nga mo'y Kristo nila. Wa man sila mutuo nga kanang Kristo mo si Hesus, dili siya makalingkod sa trono ni David. Mao nga nabiyaan ka ng Jerusalem, nahimong biniyaan. Mabasa tayo na to sa Matthew 23:37. Basahon. Matthew 23:37. O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nga naha kanimo. Sa mga daghan gipangandoy ko ang pagtibok unta sa imong mga anak, maingon sa imungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalong sa iyang mga pakuapan, nagadumili kamo, tanawa, mabiniyaan ug magamingaw ang inyong balay ug sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod nga magaingon kamo dalaygon ang mag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Mao nga na useless ang tagna wala matuman. Instead nga ang tagna ulingkod siya sa trono sa iyang amahan nga mao si David wala ni matuman ay sumala diha gibiyaan man. Ang hinungdan sa pagbiya tungod sa kalapasan. Kinsa ang nakalapas ang mga Hudyo. Ang hinungdan, wala nila dawata nga si Hesus mao ang ilang Kristo. Mao na'y nakapahimong kamingawan sa Jerusalem. Now, kay mubalik man kuno ni. Mubalik man kuno ni. Kaning panuna, mubalik man eh. Unya, unsa may inhanan day nato sa pagbalik ani aron dili ta makasala o di ta mahimong tumbok-tumbok natural unsa may hinungdan sa ilang paglupos ni Jesucristo. Ang hinungdan mao ang Sabado. Mao ni hinungdan nga naman kanang Sabado mao ni ang ikapitong adlaw sa kalendaryos mga Hudyo, pero wala yan ang Sabado. Apan sa paglusot na sa Christian kalendar, ang ikapitong adlaw ginganda dahil nila o Sabado. Unsa ni nga ikapitong adlaw sa mga Hudyo? Nga tungod ani si Kristo manambal sa adlaw Sabado. Musunod siya sa sinaguga sa adlaw Sabado aron sa pagbasa. Pero ang gibasa, dili mahitungod sa adlaw ipapahulay. Unsa may gibasa dito? Atong masahon. Areta sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 17 hangtod 21. O dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta na Isaias. O sa pagbuklad niya, nakita niya ang bahin diin na hisulat kini nga nagaingon, ang Espiritu sa Ginoo ani kanako. Kay iyaman akong gidihugan aron sa pagwali sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo o sa kahiuli sa ikatanaw ngadto sa mga buka, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagpahiuli o sa pagpahibalo sa tuig sa kahinuot sa Ginoo. Mao kani iyang gibasa. Wala po ni nagisgot nga ang gibasa niya mahitungod sa adlaw ipapahulay. Mao to iyang gibasa. Patungkol to sa iyang kaugalingon nga siya kanang katumanan sa sulti ni Propeta Isaias. Nga naman, ipadayon na to, no? Arita sa 21. O kanila misugod siya sa pagsulti nga nag-ingon. Nining adlaw karon. Ining bahina sa kasulatan katong yang gibasa. No? Natuman diha sa inyong pagpatalinghog niini. Natuman to. O kinsay katumanan mao ang atong Ginoong Jesucristo. Pero wa kasabot ang mga tao. Nga diha sa pagbasa ni Ginoong Jesucristo nag-introduce na din siya sa iyang kaugalingon nga siya ang gisulti ni Isaias nga dinihog o pinadala. Wala na-expect ang mga
tao sa iyang pagbasa dito sulod sa sinagoga. Mao nga mosulod siya diri pero wala ko nagpasabot og adlaw ipapahulay. Ang nasaksihan lang sa mga Hudyo nga bisan adlaw Sabado maayo siya masakiton. Unya kadtong tao nga bakol nga iyang giayo, iyang gisuko sa pagpabitbit sa higdaanan, unya bawal to sa kasulatan atong basahon. Arita sa Jeremias 17. Jeremias 17 ini. Jeremias. Oh, Jeremias. Merah. 22. Gimana ha? Jeremias 17, 21-22. Mao kini ang giingon ni Jehova. Magmasngon kamo sa inyong kaugalingon kung ayaw pagdala sa bisan unsa nga palasanon sulod sa adlaw ng papahulay. Ni dadton kini pinaagi sa mga ganghaan sa Jerusalem. Ni magpasan kamo o mga palasanon ngadto sa gawas gikan sa inyong mga balay sa adlaw nga ipapahulay. Ni magbuhat kamo og bisan unsang buluhatona. Minunua balaano ninyo ang adlaw nga ipapahulay ingon sa gisugo kaninyo ingon sa gisugo o sa inyong mga amahan. So, unsa to'y gisulti diri, bawal ang pagpasan o ang pagbitbit sa bisan unsa sa adlaw nga ipapahulay. Pero ang atong Ginoong Jesucristo kadtong bakol nga naayo dito sa Atabay, iyang gisugo sa pagpabitbit sa iyang higdaanan. Munang wala ganahe ang mga Hudyo sa atong Ginoong Jesucristo, katong mga Israelitas, o katong mga Sadusyo, Parisyo, mga high priest, katong mga pare nga gikan sa banay ni Levi. Wala ganahe sa atong Ginoong Jesucristo kay matod pa sa mga Hudyo, matod pa sa mga Parisyo, wala niya ang paglihi sa adlaw nga ipapahulay. Mao nga kanang kabaton nga ang adlaw nga ipapahulay dili ang atong Ginoong Jesucristo kundi dili ang mga Hudyo. Dili ang atong Ginoong Jesucristo. Bisan tuod nga ang atong Ginoong Jesucristo Hudyo, pero wala siya anang adlaw ipapahulay. Aw kaning Sabado, kaning Ikapito, wala siya kay ngano man. Kung mutabok tag laintima, doon na may gibangko dito. Wa man kahibalo tong mga Hudyo nga gipulihan sila. Kadtong mga saserdote, wa sila kahibalo nga gipulihan sila og labaw nga pangulo. Kay kadtong mga saserdote nga nagtan sa atong Ginoong Jesucristo, banay ni Levi tong mga saserdote ha. Kang Levi tong nga banay. Pero wag sila ikalibutan na gipulihan sila diha sa banay ni Juda. Ilisdan sila sa banay ni Juda. Muna nga sa banay ni Juda wala na tong ang dili ni. Muna nga kanin sa kalapasan, kanin mga tao sa kalapasan, mga Hudyo ni nga ang ilang pagtulunan mao ang Ikapito ka adlaw, mao ang pagpahulay ani Ikapito ka adlaw. Sabado, ani Sabado. Karon pag abot na sa Katoliko, ang sa diha nga mihari si Constantino sa 1221, diha na ta magsugod.
sugod sa 312 AD. Dinhi aning 321 si Constantino gabuhat og decree katong gitawag og Sunday Law. Inana Sunday Law, Sunday Law. Mao nga duha ra man to ka panon ang dito sa Roma. Kadto ra man Domingo, kadtong gitawag og Sunday Keeper. Paano no? Single P na o Sabat. Kami naman nilang Sabat, double B na Sabat Keeper. Kanino man, ano may lain? Kanino man sila? Kay kaning kang Constantino Sunday man man ang sa mga apostolis. Mutuon ni sila pulintas na magtuon ng cross. Kani wala ni mutuo cross sa Israel, wala. Di na sila mutuon na kay kanang cross daw ta na nila kay bitayanan na og makasasala. Kung wala makasala dito sa Israel, bitayan na ng cross. Ilang patyon nga sa cross. Unang kanang mga Hudyo dili na nila balaan. Pero sa mga Kristiyano, ipamatud-an na kanang cross balaan. Ang nagpamatud ani si Pablo. Si Pablo sa mga nagakalaglag, sa mga nagakalaglag, ang ilang kontra, sa ilang kontra, mga sabat keeper. Kutoy kontra nila, atong mga Hudyo, kanito sa atong ikapito. Ang katong mga Hudyo nga nagtuo sa atong ikapito nga nagluto sa Panginoon sa Kristo. Unsa man ingon siya apan alang kanatong ginaluwas kini gahom sa Dios. Mao nga si Constantino ni anang 312 October 28 anong 27 312 October 27 kadamgo si Constantino nga dunay cross sa ibabaw sa adlaw. Og sa tiilang sa cross dunay Latin. Dunay Greek language, Greek words, in toito nika. Sa Latin, in hoc signo vinces. By this side daw siya langkir. Munang kanang mga Sunday, keeper, mutuoan ang cross. Na iban ron, di mutuo. Hindi na sila tinuod nga Sunday keeper. Kaya Sunday keeper, mutuoan ang cross. Pero, kanang, napangilabot na punta, no? Basi kawat-awat ra po ng ilahan pagka himo-himo, anak. Mao nga, kanang ilhanan, anak, anang mga sabadis aming panon sa kalapasan, adlaw na nga ikapito. Sabado. Nantay mo balik mo kuno. Kay pag-abot ani ni Constantino, nawala man yung Sabado. Kaysa tuig 321, tuig 321, Marso 7, gibuhat niya ng sandilo. Maunang Sinyos. Pagkapildi ni Sinyos, gitagalan dahil niya sa itong Sabat keeper o tulo ka tuig. Ugto nga. Iyang ipahatagan og desisyon kung muban ba sila ng Sunday o magpabiling silang Sabat keeper. Karon kay magpabiling man silang Sabat keeper, di papahawa sila ni Constantino sa Roma. Na mao nga nanguli sila sa Israel. Dire namalik sila dito sa Israel. Nanguli sila dito. Paano sila nagpabiling sa Roma? Mura sila nahanaw. Napulihan ang Kristiyano nga Katoliko. Nahanaw niya
Unya kay ibalik man. Sumadas na isulat. Ibalik man kuno na. O ang sukod, mao ang 2,300 ka tuig. Ato ra kong usbog basa ha. Daniel 8:13-14. Ra. Unya nadungog ko ang usa nga balaan nga nagasulti. O dahaylain nga balaan nga miingon niadtong usa nga balaan nga nagasulti. Hangtod anos-a ang pananawon may tungod sa dayon nga halad nga sinunog. Anang dayon nga halad nga sinunog mo ning Kristiyano. Kay si Kristo man ang dayon nga halad nga sinunog. Kristiyano na ilalong sa mga tiil. Pero sa dili pa mo buwaling panahon nga pagyatakan ilalong sa mga tiil, muuna ang buwan ng mga tao sa kalapasan nga mao'y nakapahimong kamingawan sa Jerusalem. Mo'y nakaingon nga ang Jerusalem mahimong biniyaan. Ang sukod 2,300 katuig. Munang kung ato ning pangidaon ang gidugayon ani, imo ning isabtrak nimo gikan sa mani ha kanang 457 tuig ni nga negative millennium ug mao kani ang tuig nga nahiguli ang Jerusalem. Kay nanguli man ang mga Hudyo sa Jerusalem ubos sa mando ni Ciro sa tuig 536. Isulat ni Ciro sa 536. Nya ini ning panahon na aning pagpahulay aning adlaw. Unang pagsabtang nimo mobalik ni sila, A-7 = 3. No? Kani 9 - 5 = 4. Tung ulang kadre mahimong 12. 12 - 4 = 8. Bring down 1, 1843. Ining dakita gitagna ni William Miller nga kuno si Kristo mo balik Oktubre 10. Mao nga ang tibuok Amerika sirado ang mga balay. Kay dituo man sila nga si Miller propeta o pagsangyaw niya nga si Kristo balik, wa man ni balik. Wa man makita nga si Kristo na nilusot anang panganod. Wa na si Miller mo pakita sa mga tao. Naulaw na si Miller. Unya kana si Ellen G. 1844 gipulihan si Miller ni Ellen G. White. Mao dayon ni gitawag ko sa kado. Mao nga binuhat na sila sa Ginoo. Bisan tuod nga sila panon sa kalapasan, pero sa ako nang gingon nga kaning kalibutan drama ug dunay usa lang ka direktor nga mao ang Dios. Munang sa papel sa Sabadista dili, sila ang panon sa kalapasan. Muna'y papel nila, pero istorya man lagi ni sa Diyos, ang Diyos mo'y dahat. Kung ang Katoliko Romano ginama sa Diyos, ang Sabadista ko ginama sa Diyos. Kung ang Katoliko Romano, sila ka ng halad na sinunog, halad na dayon, kay kang Kristo man nga panon, hadlok musulti sa atubangan sa tibuok kalibutan sa Diyos. Ug ninyong tanan nga ang Sabadista wala makasala nga sila mo pahulay og Sabado kay Dios mo ikapabalik nila ug ang Katoliko Romano wa pud makasala nga sila manimbag Domingo kay ang sugo ni Kristo nga naa nila kanang gingon ni Kristo buhatan ninyo kini aron sa paghandom kanako kanang pagtipak-tipak sa tinapay mo nay buhat sa Katoliko nga padala sa atong Ginoo sa Kristo niya. Muna'y tinuon nga husay. Ang Sabadista o ang Katoliko Romano, dili mo tuo ni Kristo, kaaway na. Kanang Sabadista, di ba na kaaway ni Kristo, kay mo tuo man na. Nga si Kristo Diyos. Ining pagbalikan ni Kristo, mo tuo man na sila nga si Kristo Diyos. Alang-alang mo man na ito nga kaaway na. Kanang kaaway gali, dili mo
ituo nga si Kristo Dios. Mao kanay kaaway ni Kristo. Ay bisan kaguba sa Jerusalem sa unang panahon, mao si Haring Nabucodonosor o gidala sa Babilonia. Mao nga kanang kaaway, mao si Nabucodonosor, dili ang mga Hudyo. Imong isipon, bitan diri ang sukod ani 70 years. Diha mo na sukod. Mabasa nimo ni sa Jeremias 25:12. Na, kung basahon, Jeremias 25:12. Atong basahon ha. Jeremias 25:12. O mahitabo sa matuman na ang kapituan katuig, nga pagasilutan ko ang hari sa Babilonia, o kanang nasura na gaingon si Jehova, tungod sa ilang kasalanan, o ang yuta sa mga kaldihanon, o himuon ko kini nga biniyaan sa walay katapusan. Halos amugwa, ika-70 katuig. Di ato kunong tanawon. Di kan aning kalapasan, dunay panon nga pagayatakan ilalong sa mga tiil. Kung atong basahon na sa Salmo, kaaway na ni Kristo. Ingon nga, lumingkod ka sa akong tuong kamot hangtod nga ang imong kaaway, himuon kong tumbanan sa imong mga tiil. Di siyempre, tumbanan ko, bisod kong tumbanan yan nas ilo-ilo. Tumbanan gani, yatakan, mga kaaway ng yatakan. Imong isipon ang 70 katuig, gikan sa 1844 sa Sabadista, ay mo na ikaduhang panon. Ang answer din ani, this is, imo man yung i-plus niya, this is 4. Kani, 4 plus 7, 14. 11, 31. 1 plus 8 equals 9 equals 1, 19, 14. Din hinigwa ang INC, Iglesia ni Kristo, nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Mao nga, kung atong tan-awon kung tinuod ba nga kanang Iglesia ni Kristo mao ang Babilonia, Babilonia ni, nganong Babilonia man? Ni hari ang Jerusalem, o si Nabucodonosor, kanang Iglesia ni Kristo, sa tuig 606 BC. Isaklap na nimo sa 2,520 years. Ang answer na is 10 minus 6 equals 4. Bring down 1. 15 minus 6 equals 9 equals 1. 19, 14. Sato pa, ang Nabucodonosor nga mao ang nagbihag sa mga anak sa Diyos sa Jerusalem, mukuha sa 1914. Mao nga, kaning niguha sa 1914, panon nga pagayatakan ilalong sa mga tingin. Meaning, kaaway ni Kristo. Mangutahan na punta. Kay kaaway man sila ni Kristo, makasasala ba sila? Wala niya mo sana. Nga naman, kaistorya lagi ang Diyos aning kalibutan. This is the time nga i-reveal naman ko sa Ginoo tanan. Bisan pa, kung ang Iglesia ni Kristo dili mo tuo nga si Kristo Dios, papel man nila. Inaman role nga kinahanglan dili sila mo tuo nga si Kristo Dios naman aron pagwa sa panahon si Kristo himong tigpataliwala ilang tanan. Mahimong magtatambag nilang tanan. Mahimong buwis. Mahimong magpuhusay nilang tanan. Munang ang Iglesia ni Kristo wala makasala. Sa ilang pag-ingon nga si Kristo dili Dios nganuman. Role nila, role. Ang Sabadista wala makasala nga sila mo pahulay og Sabado kay role nila. Ang Katoliko Romano wala makasala sa ilang pagbaton sa mga larawan. O wala po makasala sa ilang pagsimba sa adlaw Domingo
ay role na nila diri sa kalibutan. Unay tinuod na mga igsoon. Una nga wa naman tay oras, di man ta magpalabig dugay. Aron di kay mataas ni itong video, mubalik ako sa maurag hapon nga tapna o dinhi sa atong tabernacle, dapitan Israel City, mayong gabi kanilang ganas.